RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kini nga sa kalalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Aris. Recorded by X Thunder Gaming. Asa man ka mo eskwela ni college nimo? Wablay ko may baw. Magagad ako ng papa kung asa ko ni paskulahon. Maayon ta parehas nagyapon tag eskwelahan no? Mayon ta, Jane. O sa ginutan ay pagkigsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw layon bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa. Nahibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy. Miingon to na ko nga nakuno siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Mularga sis gawas? Oo, mao nga undang na sa karon tuig ka. Kaya huwag mo bantay sa tindahan, God. Tiguang na pod baya ko. Unya ang imo maguwa nga babae, dugay ramato na minyo. Si Charles pod nga imo banghod. Dili pod makaundang. Kaya naman to'y gimintin nga grado. Ang lugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pa, Pero ay nagkabalaka. Puhon kung makakita taglaing paagi, pwede na kang mabalik sa imong pag-eskwela. Basin pali ay, magkatabang yun sa si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. pa. Ha? Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta inyong pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nihinungdan nga nakikita ko ni Muron. Ha? Unsaon man tinato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuang. Wa lagi. Niya, tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pasabot. Positive nga mabdos ko. Kinuo ko. Aris, sultihan na lang nato sa papa ni mos tinuod. Jane, bawa kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Jane, Mag 3 years na ta. Pero bisag ka usawa, gid mahitabo nga imo kong gipila-ila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh, Dili na ko mulaong pa nimo. Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad nimo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buhion ko ning akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane. Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tapo ko yung mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanuray gid mig mga kabalayan ron, sir, kay
Nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba, day? Naunta ko'y anak na undang in town kay usaon. Di naman ako kaya ko. Kinitindahan na mo, nagkawa na sa iklaro. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan, usaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako na ko. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo o. Og once ma-provide din nimong tanan, contact lang anang number nga naas ubos ha. Sige, te. Salamat. Yo! Patis! Ya asin pod! Sige, Dong. Dito, ha? Kagre. Hindi mo lalim ng idungan ang pag-eskwela o ang pagsige ng bantay din sa tindahan. Sige lang. Agwantawan ko lang yun eh. Hangtod nga makahuman ko sa kong pag-eskwela. Pila rin tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya? Recorded by X Thunder Gaming. Taod-taod na po nga, wala ko'y balita pa niya. Wala sa J update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, good kayo. Mayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman hinoon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Pa, doon ako'y problema pa. Unsa man na. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa akong asawa. Pila na ba ko kabuhan dito sa gawas niya na naskam pagid ko. Ay, sus. Naay income da sa tindahan, oh. Kana na na'y kuha, eh. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga akong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak. Paita ni. Maningkamot ang ligog ako. Arang puhon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga managsuon, ikaw magyapabor kayo. Doon na ay nindot nga trabaho. Nabagi si kuya ni mo. Sige, bitaw kong tabang pa. Ganong des, kuya? Usaon nga mablos naman po ng iyang asawa. Pa. Alang lain na pagsabot, ha? Oh, Pero, angay tingali nga eh. Istoryahan na ng bus kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo. O nakigpundo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tay mga emergency. Kinsa may lain yung kaduulan. yawa ka ra.
Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah, Uy, Aris, igsuon pagyahapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. pa. Ah, si Ate Aryan. Ang maguwan akong babae. Unsam kay Toyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahakong nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Oh. Oh. Te? Naghila ka? Dong pwede ko makahuwang og balik ni mo. Nag-away na magod ni sa akong banapod. Kaya nasakpan ako siya nga na babae. O yan dili siya buhatag og kwarta para tuition sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ti ka? Buwagi na nabana ni mo kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga bata. Unya, ikaw. Okay ra gid ka nga. Mo na sitwasyon ninyo. Nung magdako ang mga bata nga, mo na makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang ko't pagsigigiyaw-yaw. Ayaw dong agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka ko. Ay. Nanala, sige. Asam na ko isen. Uy, karon na ding Sabado ang birthday na ko. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nila sa gawas, eh. Na, dili ko pwede alis eh. Pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ug magod. Mao ba, kuya? Sige na lang. Okay na. Si Papa Sway, o baka si Arian. Sige, kuya. Tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Magkipangaon sa akong bana na mo, good. So, nagka-okay na mo si mong banat, eh? O, dong. Ingon na ra magyud mag-away, good. Magkauli ra dayon. Grabe sa dinyo, eh. Makapahiubos mo muna ko. Oh, Aris. Kuya, kog toyo ni mo aron nga makikistorya ni mo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sa may problema ni mo? Ano na boy na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kontra detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Wa ka mahinumdum unsarong adlaw pa. Ha? Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, wa gyud na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhag-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mamuyboy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan na apirmi. Kay kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay wa ka pa'y obligasyon. Ugagi mo mga isuuna na. Nasayop ka ba? Nasayop ka. Gitalikdan ako ang akong obligasyon sa babae nga bugtong na akong gimahal para ninyo. Unsa? Wa gani ko makaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Aris, Pasensya na ba? Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugalingon na sad mo'y akong unahon. Aris. Kada hakbang sa lupay pa. Nangayon akong pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kong hatag
Kay unsaon nila sa pagkaton kung na ako pirmi nga musaw silang problema. Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og, aning kamot yung kong mayo, nga mahatag nako niya ang tanang hulip sa mga katuigan, nga wa ko siyang kiliran. Pasalamatan sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon, bisad maman sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga higalan kaagi ni Aris nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan. Ako naman muna. Dahan-dahan na Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, dekang salamat sa inyong pagpaminaw. sa kung